PNP was already guarding the front of the building. We had approximately 1,000 plus. In this case, he thought it more prudent that the NBI... Wala ko na ditong NBI may gala para makigira o mga taki, mga higala sa GSIS. Gani mga kaigsunan, makita ko no nga ang taga-NBI nara dito sa areas GSIS. Kadtong ga barina, kadtong ga drilling, ila ko no to may galang gisecure nga di ko no masudlan og tao. Manamag balingag man nga rason kay ang lusot adto, tabaw ka, ang lusot adto mga igalang portahan nga ilang steel door nga ilang gibarinahan, gikan to sa Senado. Unang-una, sa Senado dunay 1,000 ka pulis nga bantay. So, ang ilang rason, basin ko no magkagubot ang mga tao mga igala manaka. Unya mo atog GSIS mo gito'y tuyoon. Nya asa mo agi sa Senado nga imposible pang makaagi sa Senado kay stricto didto. Ang ilang rason gibangagan to namo kay para di makalusot. Di ba kahana may gala nga naa sila dito to secure aron di kagawas si bato. Paminaon na ko dato di mga katropa ning rason kay may sa ding pangutana idol ra ba kay namo ni Gab ning reporter. Damay ka diha. Paminaw na to kay pasabot mga igala no sa kining tawag ni taga DILG particularmente si Secretary Rimulya nga wala may kuan dito ang NBI wala dito para mudakop. Nagbantay lang kuno sila sa mahalong artwork sa GSIS gi-request. Sige ato paminawon daw Gab. XFM Katropa. But if the objective is to secure the artworks and prevent yung chaos due to possible people power, why did GSIS ask for assistance from NBI and not PNP? Yan, gwapong pangutana. PNP was already guarding the front of the building. We had approximately 1,000 plus. In this case, he thought it more prudent that the NBI secure No! the area according to their capacity. It is not a prudent decision. It is not a prudent decision. Pareho na Gab. Sige. Sorry, ginasagbat ko ng istorya pa siya. There's no distinction. We are both law enforcement officials. But the PNP was outside the Senate building already. The NCRPO Chief Abirin was there present together with approximately 800 policemen. 1,300 policemen already. So as is, we were stretched thin of how many policemen there were. So ang kinuha niya ay NBI. But sir, you also mentioned earlier that Aplaska did not appear nung tinawag siya ng CIDG. So what will be the next step? Paano natin makukuha yung details from Okay na. XFM Katropa. Dihala na siya Gab, dihala na siya. Alas 7:47 na mga igala ang tag na sa itong Bagbanagubanuban. Gipangutana sa reporter mga igala no si Secretary John Vic Rimulya no nga kung ang objective kay mao daw ni ang objective nganong na ang NBI dito to secure the GSIS building from a possible people power revolution. No? To secure the area kay basig manaka ko ng mga tao dito, panguhaon to mga artwork, mga katropa. Didako kuno kaayo mga higala problema. Anye Edits, good morning. Dol, minaw rami diri sa Purok 20, Marscon, Santo Tomas. Si Henry Titing Villarubia. Shout out ko sa Logronio Store. Galanog-lanog yun ang speaker. Uy, salamat! Thank you! Salamat yan sa Logronio Store tingali na. Thank you! Bethlehem Uring. No, ako na nabasahon inyong mga message niya nga nasuko na. Noel Hontilia, mayong buntag. So, gipangutana siya sa reporter, if the objective is to secure the area, nganong ang NBI may gipabantay? No? Ang tubag mga igala ni Rimulya, ang pulis manggod 1,000 na kabuok naa dito sa gawas or more or less 1,000. Idol, tagpila ang Santon Gold Capsule.
ang Santon Plus Gold Capsule, mga katropa, tag 15 na ang SRP ni ana. Per capsule 15 pesos per capsule. Ang isa ka pad ana 150 na pulo ka buksod may gala. Ang isa ka box 100 ka capsule 1,500 mga kaigsuunan. Alright. So natubag na nato na Nan karon ang pangutana, kung ako ani gid pangutana, gwapo ni pangutana sa reporter nga ang objective, kung ang objective is to secure the GSIS area, nganong NBI ang gikuha. No? Ang tubag maigala ni Rimulya na naman ang PNP dito sa gawas, it is more prudent. Prudent kuno. Dili, it was not a prudent decision. Para nako mga katropa, sa akong opinion. Nganong dili man prudent katropa ng Arnel? Una, on Monday, May 11, 2026, na-identify o nagkaginukdanay sa Senado mga kaigsuunan. Kisay gigukod, si Bato. Ngano mang nidagan man si Bato. Kaya ang rason ni Bato, mga igala, gigukod siya. Gipangutana po sa matibag, nganong inyo man pong gigukod, kay nidagan man siya. Binuang ng rasuna. Nganong inyo man gukdon, ugwa mo'y tumong nga dakpon. Bisa pa nagmudagan, muligid pa na siyong tubangan, ugwa mo'y tuyo nga dakpon, dili mo manghilabot. Diba? Sige, kay establish na ako ang ako maigalang nganong dili prudent nga desisyon nga NBI ang gi-request kung tinuod nga ang objective magbantay rag artwork. Tarantado. Nganong dili prudent? Why dili kadisa ni nga desisyon? Ngano man, kabalo mo init na ang isgutanan. No? Ang NBI gidudahan na nga ang ilang dakpon si Bato. And siyempre, ang taga-usa Amegala is very much vigilant o mubagting ilang dalunggan sa word ng NBI kay naanay precedence na hitabo nga even during the session nanggukod silang senador. Di ba? So naana na. Diyato may galang Lunes, May 11, nakadagandagan in taon nakadusmo si Bato kay gigukod sa dili na ni malimod taga NBI. Mao gani nga sa pagkabalo may gala sa Senado niini gibutang dayon may gala under protective custody si Senador Ronald Bato de la Rosa gumikan lagi sa kahadlok sad nga dakpo nila during the session kay gilalisan pang balaod. Gipangayo may gala ni Alan Peter Cayetano, ang NSP Cayetano, ang kining kopya may gala sa warrant, gikan nila matibag, wala po sila ma-provide. Kaya nga naman, wala sila kuno'y kopya. Kung wala sila'y kopya, nganong si Trillanes mandunay kopya? Or atong baliktaron. Naman gani kopya si Trillanes gaway katungdanan aning Pilipinas bisag GKK president na lang. Bisag presidente na lang dayong mga igala, wala siya kalabot-labot sa gobyerno ron. Naman gani siya kopya, nganong kamuwa. Duharay paingnan ani, it's either na makak mo or na makak mo. Iyos Bethlehem ori nga, mura bito kag attorney katropang Arnel. Ay, magdilang anghel ka sana, ma'am. No. It's either, duwaray paingnan, namakak mo or namakak mo. Yan naman, di ba kumutuo nga may kopyang NBI, no? Ngayon si Trillanes manggani nga wa naman ay katungdanan, bisa naman lang mga igalag, presidentes dayong. Ngayon nakasecure man siya kopya. So again, akong balikod, bagay akong premise. Nganong dili prudent decision nga NBI ang gikuha, I beg to disagree with the statement of John of the DILG Secretary. Mga igala. Nga naman, dili siya prudent decision. May kag prudent decision by that is the best decision that you can pwede nimong mahimo. Best decision, meaning balancing a decision. That's the prudent decision may galang ay mahimo.
Nganon dili siya prudent para nako may gala. Nai-record ang NBI sa pagpanggukod ni atong Lunes. Di modo init ang pangahan si NBI. Mao gani may gala nga gipahawa sila sa area. Nadungog nato na nga word nga gipahawa sila through the mouth may gala of BBM. No? Of the president. Nakaibaut na nga wala sila sa area may gala through also the statement of pinaagi siya sa statement ni kisamang tawhana Melvin Matibag. Diba? In an interview, ingon siya, paano kami magpapaputok? Wala ngang taga-NBI doon. Wala. Bakit din nyo naman inamin na ni-request pala kayo? So mga bakakon, yun mo. Kaya pwede ba mo balibad sa request nga mo bantay? Pwede ba yung ingnon si Wick Biloso nga tawagan ka na ito si Wick Biloso, no? Pwede ba mamuingon sa GSIS nga, ma'am, sir, marami tayong law enforcement, no? Meron tayong sundalo, meron tayong pulis, ang daming pulis. Pwede kayong mag-request doon. Kasi pag NBI ang ni-request nyo, mainit kami. And there is an order na umalis kami sa premise. And when we say premise, mga igala, although lahi-lahi nagpangahan Senado o GSIS, isarag building. Isara og tugkaran. Panalitan karon gab. Himuon na to ni example. Away ta. Tapad big balay ni Lar. Ang naagyo ka kay imo kong tigbason. Gusto gyud ka musod sa ako ang panibalay kay imo kong tigbason. Magkumpiyansa ba ko kung wala man tuod ka sa akong tugkaran pero naa ka sa tugkaran ni Lar? Saman gab. Magkumpiyansa ko dili. Di ka ko pwede mo kumpiyansa nga naman tapat mo yung balay ni Lar. Nya naa ka ilalar. Nya nasige na kagbayad og sunna tigbason gyud ako ng tawanan ron tigbason gyud tulion gyud ako nagsinso na. Depende. Ana. Ang GSIS o Senate, yes, lain-lain nga institusyon, lain-lain nga building, pero sa Binisaya pa mga igsuon, usarag tugkaran. So ikaw karon nga na planong mo dakop, bisa kung saan ninyo baliban, wa may planong mo dakop, gigukod na gani ninyo atong Lunes. Nuring na dakpan to. Uring na absent to, so gitikon ihag ninyo. Kabuang. Tarungan ninyong bakak, magrabi man mumukuan, eh. Kay samtang mo gana pa ni akong utok, uting kayo yun ako may galag, maklaro man yun kayo, kining taong mamakak, may maklaro ba yan, di mo? Basi nagtuo siguro sila baga sa telebisyon, di mahalata nga namakak sila. No? Delikadesa unta to, kung tinuod ng inyong objective nga pabantayon sa GSIS, dili NBI inyong gikuha. Nga naman, may record man sila nga ng gukod. O ongoing pa, wa pa mga igalay decision ang Korte Suprema regarding the matter. So, ang inyong presence diha is dili maayo. No? Bisan pag moingon mo lain-lain man nagbuilding, lain-lain man nagpangan, pero usara magtugkaran. Pareharag lutsanan, pareharag gawasanan. Diba? Mo ganing sumpay na sila wall gani. Karon ang ginagamit nila technicality. Diri ra na sa kuan, GSIS nga part, diri na sa Senate nga part. Mo na ilang ginagamit karon mga kaigsuonan. Sa akong opinion, mga igsuon, no? Sa akong opinion, bisan pag naamo da sa GSIS, ang inyong presensya, mura gyapon nagbantay sa panghitabo sa Senado. Ilaron man ta ninyo. Mukumpiyansa di ay ang buros kung ang wakwak nasa ilawom nasa silong. Di ba? Mukumpiyansa di ang mabdos may gala kung ang wakwak wa man tuod sa atop pero nasa saging nagpahipi. Mura na nasa inyong gihimo. Nya ang inyong gihimo karon nga rason gikuan mo ni Wick Biloso kay magbantay og artwork.
magbantay og artwork, milyones ang artwork, and there is only 29 of you. Ay, ito ninyong istoryahe. Oy. Kung ang sa gawas isa kalibo gabantay, kamo, kaya ninyo? Sa sulod, magbantay artwork ng milyones ang kantidad, 29 lang mo kabuok? Kaya nahitabo to, di ka mo yatak-yatakan sa mga tao, 29 mo kabuok sa sulod? Ayaw ninyong ilarang mga tao, baka unsa naman tao ng istoryahan niyo. Kung tinuod nga ang objective may gala is to secure the area, dili lang 29, at least siguro 50, at least siguro 100, no? Mga katropa, kay walay mahimo na kanang 29. Walay mahimo ng 29, mga igala. Adi manggod kay katong trabaho sa 29, magbarina raman. Na. Ay! Do you think magsilbi ng barina-barina ninyo sikara na sa pertindaghanang tao? Di gihapon magsilbi. Di gihapon magsilbi og ang inyong gina-imagine is murag zombie apocalypse. Kanang inyong portahan diha og dasmagan na as mga 100 ka tao, tuyo o nag-abli, maabli na. Oh. Nya sus Ginoo ko. Pastilan. Bullseye! Bullseye!